Hello mga higala, and we're finally here at Agtugup Spring. So panaog na ta kay mopaingon na ta dito sa spring itself. So mao ni ang rough nga part sa agianan, but actually ang masud ra gyud ang sakyanan. It's just that wala man mikibaw nga makasud ra gyud di siya, so mao gibili na mo dito sa babaw dapit, but kuhaon na to na mo later para adto ra gyud sa among kilid ang sakyanan sa yun pagkuha sa among mga gamit. And mao na ni siya. This is it. So charan. So subay-subay ka ang mga dandan din ha. And nara sa kilid. Abot na mi. Finally, thanks G, nadumduman ra gyud namo. And pwede na mag-ambak-ambak. Charan. Dara, dara, dara. Sige atong padulan. Pwede ra mo park diri dapita di ay. And then nara diri sa kilid sa